si ang Ehipto sa unong kabulan. Mistake na. Dili na nimo inatawhan. Pero maingon ka nga si Jesus na tao sa abi. Preparasyon ang 12 ka bulan, sulod ang kamatayon ni Herodes sa negative 4. Munang dunay Pasko. Nga gisaulog ang mga Romano. Kay nasayod sila nga natao si Jesus during the time sa Pasko sa mga Hudyo. Hapit na nato malukik ang exact date sa pagkatao ni Hesukristo. Karon, pagtanaw sa mga ning blackboard, ay doon na kaistanan. Kay mo lantugi mo nako nga kanang 12 ka bulan nga usa ka tuig. Di magi ka moambak sa negative 4 sa kamatayon ni Herodes. Ha? Kay gipamatud-an sa history nga si Herodes namatay gyud sa 4 BC. Unya sa competition si Jesus pod magpamatuod nga natao siya sa negatibo 4. Dungan sa tuig ang kamatayon ni Herodes ug ang pagkatao ni Jesus. They are pareho silang tuig. The same year sila. Ang imo na lang tanahon asa aning dapita. Hindi man pwede nga ug ari lagi sa natao si Jesus sa ikaunom 6 years na lang para mo finish na ang negative 4. Musulod na kas negative 3. O niya kay gabaklay man sila padulong sa Ehipto. Makuha ba nila unong kabulan kanang Israel o Ehipto? Bikin sa may mainlaki ninyo akong pabaklayon sa Israel padulong sa Ehipto makakuha ba kag unong kabulan? Ha? So di yun. So atras kita. Atras kita di dapita. Mao na karon manondoon na kayo. Sinaya kong itugan ninyo brand new kayo. Nganong 2019 ta gitagaan sa Ginoo ana. Anyara si Jesus 2 years dito sa Ehipto. 2 ka tuig na siya dito. Apil na sa 2 ka tuig ang pagikan ug ang pag-abot niya, pagbalik niya sa Israel. O asa sa nipuyo sa Galilea, sa lungsod nga ginganlan og Nazareth. Ha? Na H. E. 2 years man niabot siya dito sa negative 2. Diya siya nagsugod og puyo. Sa Israel na siya nilibalik. Ha? Pagbalik na ni, kay 2 years man siya sa Egypt. Kay pagkuhan ako sa Ginoo, nganong na 2 ka tuig? Kana na 2 ka tuig sa Egypto. Anon. Wala may baluy sa Israel. Munang doon na 2 ka tuig, kay kanang 2 ka tuig, sa Ginoo na ng tinago. Muning, permanente ilang 2 ka tuig. Ha? Oh. Negative 2 sila nagpuyo. Ang nagsugod og puyo sa Israel. Pagbalik nila sa Nazareth. Wa lagi kay makita sa kasulatan. Wa lagi bisag abog. Wa lagi kay makita. Imong dungaga nagpito ka tuig kay sa Ginoo pito-pito man ang county. Positive. To add to numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. The answer is positive 5 ED.
Aning dapita si Jesus Christ 9 anyos na. 9 anyos na si Jesus. Dili na nilihok ang utok ni Jesus sa Ginoo. Tinuod man kay mo man ipagbuwa nako. 9 anyos mo edad. Dibitir nako. Pag edad niya 12, si Hesukristo dito na sa templo nakibibati na sa mga apostol. Sa to pa punan mo nagtulo 3. Sa to pa 8 dito na hitabo. Dumagan nimo nag 7 ka tuig kay 7 man lagi nang sa Ginoo. Ang answer ana 12 AD. Sa to pa si Jesus ani was already 16 years old na. Si Hesukristo ani preparado na sa iyang kinabuhi. Hunter na si Jesus ani, preacher na si Jesus, pero gatago-tago pa. Puna na po nimo og 7 ka tuig 1980. Pila na edad ni Jesus? 16 man siya diri. Pila edad niya diri? 23. Nihulak din siya 7 ka tuig, ang answer 26. Ang edad pila? 30. Tupito man na. Ya. Dinhi na siya bunyagi sa edad niyang 30. Kung nagitagaan ta, oh, sukod sa Ginoo. Dito ko na ibalo nga, duha na sila katuig, kini din duha katuig. Ang kuwan na yan eh, Ehipto di ay, magtong na nga Ginoo, mo topic sa Ehipto, Ehipto man din eh. Dili, duha katuig ang iyahang, duha katuig siya dito sa Ehipto. Pagsulod o pagawas, apil na ning duha katuig, wala siya ni sa Israel. Kay pagkahimukso niya sa negative 4, gipadala man siya sa Ehipto. Wala siya sa Israel. Anong duha ka tuig? Pagbalik niya, negative 2, dito na siya sa Nazaret. Sukod aning dapita sa tuig, hingan lang siya Jesus Nazaret noon. Negative 2 na di siya dito. Kay 2 years man. 2 years man siya nga nawala sa Israel. 2 years siyang nawala. Ha? Adil so pag-abot og 3 months? Oh, sa una, mo lagi ito tinumo, kuan ba, kanang sangyaw ba nga wala sa ayos. Madala ba din mo? Madala ni mo baklay ng Israel o Ehipto. 1 year orang alangon ni mo na? Bisan lang 1 year, mag-isog ka. Imagine ako ng Israel o Ehipto. Ibutang ko unong kabulan, kuha ni mo, kusog ka man lakaw. Kanya, magsakay pagkakabayo. Sa may ilang sakyanan sa una, kamil. Nya, pilay rin baklay ng kamil. Ay, kung ina, makuha nilang 3 ka bulan to. Pagbalik po, 3 ka bulan. Dili ay. Nang nagpabiling siya dito, hangtod sa kamatayon ni Herodes. Manang magbantay takay, doon na may question ani God. Natao si Jesus sa Ehipto, o sa negative 4. Kaya, gingon din niya nga, magpabilin ka dito hangtod sa kamatayon ni Herodes. O niya, sa to pa, namatay dahil po si Herodes sa negative 4. O niya, si Jesus magpabilin hangtod sa Ehipto o sa kamatayon ni Herodes. Yan, natao sa negative 4. Namatay po sa Ehipto. Yan, tuwaman sa negative 4. Namatay si Herodes sa negative 4. Natao si Jesus sa negative 4. Pero ang sultis Ginoo, magpabilin ka sa Ehipto hangtod sa kamatayon ni Herodes. Sa ato pa, kung imong binisay o nagpagsabot, si Jesus dito na sa Ehipto.
sa pagkamatay ni Herodes. Di lumalabas, dili si Jesus na tao sa por. Kaya dito man sa sito, basahan ninyo na, pero di ay, dili nun anak. Pag-ingos Ginoo nga, magpabiling ganito hangtod sa kamatayon ni Herodes. Ang imong tutukan ang kamatayon ni Herodes. Nga kinahanglan, wala siya sa Israel. Aron dili siya maapil sa pagpapatay sa mga bata nga 2 anyos paubos. Mao nga 2 years wala siya sa Israel. 2 years. Nibalik siya 2 years after na. Dito na siya sa Nazaret. Unang dito ang Ginoo gasugod ani. Kay kanimo yung gitanaw. Nganong sa 2019 sa kadaghan kay tuig. Sa 12 AD dinhi ko tugani. Saksi yun ang Ginoo diri. Saksi ang kalibutan, saksi ng yuta. Ang Ginoo gasulti dili na si Pilimon ang Kristo karon sa kalibutan. Monay istorya niya. Di man ako pwede isumpay kay nami mga tawa. Mana dagko kay pagpat. Sagdi lang na sila. Magpa-abroad sa mga buutan kayong tao. Kaya diha naman na sila mingon nga bahala dito mo to basta maka-abroad ta. Naraw tikat ninyo. Si Kristo nag-antos alang sa mga magtotoo. Dili po kay nag-antos siya sa mga wala bituo. Muna nga kaning pagkaon matud pa niya dili ihatag sa mga iro. Di po sabton nga iro sila. Atong inigas gamay pwede iring. Mas buota gamay nang iring sa iro. No? Okay. So mo ni sikreto diha mo nang pag-answer na to there is another 7 years from 26. The answer is 33 AD. Dinhi patya si Jesus. Atol sa 7 ka adlaw nga pista sa tinapay nga walay lebadura. Sabi no? Sa kadaghan kayong preacher, mga international preacher, wala mga nagtuki. Lagi nagtuki ani. Ang ilay nung ito na yung kanang katong itong mga sangyaw bitaw nga pakurog-kurog bitaw kayo. Pag-anap tumba rin silang tanan. Say tindog mo diha, tindog mo. Kaya di matumba tuklod na mo. Atik-atik ba? Atik-atik lang po mo. Dire. Kaya itong ada pag-anak ako, paligid-ligid po mo. Di mo maligid ka. Ako na lang iligid. Mo na ilang tuhan. Wala naman sila lang ikasulpis kalibutan. Mo nang gusto nila itong yung anak nga atik-atik. Dili pa diha. Mo nang wa nila ning maistadihi. Kaya ilang gitungnan katong mga binugkos nga mga pinato-pato ba. Dili ang istorya sa kalibutan. Mo nang nabulag sila. Nahimulag sila sa Ginoo kay ang Ginoo nag-istorya sa kalibutan. Samtang ang mga magsasangyaw nag-istorya bis kung unsa ang naisulat. Nang kay istorya man sa kalibutan. Ang mga aktual ani wala man magbisa kung unsa lang ang naisulat. Tanawa ra gud ninyo nganong gibali ang nganong wala na bali itong tiil ni Jesus. Pag adto sa mga tao patay na si Jesus. Wa na lang balia. Nya mo ra toy rason na to. Amo man tong wa na balia. Kay pag adto nila patay naman. Kung buhi pa to bali to. No? Dili oy. Gibantayan ni Jesus yang tiil nga di mo bali. Basaha ra gud. Sa atong basaho na dirita sa Proverbio ay dili
sa Números 9:12 o sa Salmo 34:20. Salmo 34:20. Naraw, siya nagabantay sa tanan niyang mga bukog, walay usa kanila nga madugmok. Kinsa ko na nagbantay? Siya nagabantay sa tanan niyang mga bukog niya. Patay ditong nilansang. Kung patay to, makabantay pa siya? Ha? Saan niya pagbantay kung patay na siya? Nahibalo siya sa utok sa mga tao nga o ganang angol-angol pa, mabali mang bukog, pag-abot to, piyong-piyong na siya. Nanay mo to, patay na, ay nalaging bali Kinana na. Siya, siya, nagabantay sa tanan niyang mga bukog, walay usa kanila nga madugmok. Salmo 34:20. Kinsay nagbantay, nabay laing gabantay? Siya rapot mo'y nagbantay sa iyang mga bukog. Munang di ta kaapas sa hunahuna sa Dios, mabiya ta sa kalibutan. Layo kay tas lihok sa Ginoo kay wa man ta kabantay. Números. Sa Números 9:12 ba to? O 12:9 ba to? 9:12. Dili sila magasali niini hangtod sa buntag ni magabunggo sa bukog ni ana sumala sa tibuok nga balaod sa Pasko paga sa ulugon nila kana. Aktual to sa sultis kasulatan. Kadtong tanan nga bilong apil sa kalihukan sa paglansang ni Jesucristo sa krus. Wala bunggoa ang bukog kay biay aktual sa katumanan sa gisulti sa Bible. Kung litra por litra imong saligan, di ka mulantaw o katumana, bilin di ka. Wala di ka sa bulwaton sa Ginoo. Malayo ka sa bulwaton. Bisan gani ang mga bisti ni Jesus. Ang mga bisti niya diri giripahan. Naisulat kay nara ug usab ang laing bahin sa kasulatan nagaingon. Asa raman to? Katong giripahan ang akong mga bisti. Wala na mo ito. Aron matuman ang giingon nga ilang giripahan ang akong mga bisti. Nato diri. Kasulatan nagaingon nato sa Salmo gihapon, ilang giripahan ang akong mga bisti aron matuman ang naisulat. Nara na diha sa Juan. Muna nga kanang tanan nga katong tanan nga nahitabo katumanan to. Busa ang tanaw na to, ang tanawon sa tanang magsasangyaw, katumanan aktual sa giasoy diri. Pareha day ni karon. Ang tanawon sa mga tao ang aktual. Kung wala tay aktual nga makita sa mga tao, maglisod. Lisod gyapon mo nang unsa may aktual nga gipaabot sa mga tao karon? Ang paghari niya, ang pagbalik niya. Unya, unsa may naa diha sa hunahuna sa mga tao nga tungod sa pagbalik, makita sa Dios panganod. Di ba? Matod sa Matthew 24 nga mubalik ang anak sa tao, sinapwang sa panganod. O mo na aktual nga gihulat sa mga tao, pero nalimot pod sila.
nga sa laing bahin sa kasulatan niingon pod pagtukaw kamo ha. O Juan 19, giripahan nila ang akong mga bisti. Mao na diha, naroon na diha. Juan 19:23. Dara og sa gikalansang na sila ni Jesus. Mali. Sila naman ay gilansang ni Jesus. O sa gikalansang na si Jesus sa mga sundalo diha sa cross, ilang gikuha ang iyang mga bisti o ila kining gibahin-bahin o ila kining gibahin sa upat o sa alang sa matag sundalo apan ang iyang kamisula walay tinahian lunlon hinabol sukad sa taas hangtod sa ubos. Kini aron matuman tinana. Kini aron matuman ang kasulatan nga nagaingon, ilang gibahin-bahin ang akong mga bisti alang sa ilang kaugalingon ug ang akong sinina ilang giripahan. Mabasa sa Salmo ni. O basa. Ibahin nila ang akong mga bisti sa taliwala nila o sa akong kupo na nagripa sila. Nasa Salmo 22:18. Pero dito kasabot nga scripted to. Mao nga ang mga tao nagbahin-bahin sa iyang bisti. Kay sa wala pa nahitabo, naanay gisulti ni David nga ang iyang mga bisti bahin-bahinon. Di sa to pa scripted ang panghitabo dito ni Jesus. Wala na bali ang iyang mga bukog sa mga tulisan o sa mga Hudyo. Wala na bali kay naisulat na nga dili magbali sa bukog sa kordero. Kinsa nga bukog nga kordero ang ipasabot kadtong kordero nga ang dugo niadto maoy gihimo nga timaan sa mga pirtahan sa balay sa mga Israelitas. Samtang dito pa sila sa Ehipto nga ang Diyos nag-perform nga patyon ang tanang panganay sa mga mananap o tao anang gabi una. Sila nga nagbutang ana maoy dili apil sa kamatayon nga ibuhaton ni Jesus o sa Diyos. Si Jesus to ang aktual nga katumanan. Masabot na to nga ang kamatayon ni Jesus gibasa sa 7 ka adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura ug siya ang kordero nga giihaw anang pista. Di man masabot kay wala magtuon ang mga pastor, wala magtuon ang mga pari, wala magtuon ang mga ministro, ang mga founder, ang mga magtutukod, wala magtuon anang mga bahina sa paghitabo sa kalibutan. Mao na nga ang ila pong mga sakop wapoy kalibutan, puro sa hallelujah, praise the Lord, hallelujah, amen, amen. Kanara kay wala may laing masulti. Ya kamo, asa man po yung nahibaluan di abi, kamo na po diri. Ha? O kamo mga babae. Asa man po yung nahibaluan di diri, basi parihara mo nila. Ha? Ori, basta luya. Mao nga kaning atong pagsimba, not only nga uros prane, don't mind nga kana radyo. Ay paghuna-huna nga kana atong pagsimba, parihari lang nga nagsimba ta nga wala magtuon. Ang atong pagsimba nag-eskwela ta sa kaalam nga dili minugna sa tao. Munang hisgot ta diri mga tuig, hisgot ta diri mga kompetisyon sama ani nga pagpasabot.
aron nga masabtan ninyo ang wala nila masabti. Pero magbuhat ko diri teksto. Sumala diri dara tanta na istorya na. Pero di ay ang inyong uto ko lay sulod. No. Wala may kalibutan nga si Jesus wala nabali ang iyang mga buko. Giripahan na niya ng piste, wala may kalibutan. Anong nahitabo to? Anong nahitabo to? Aron matuman, di naigituman. Meaning, naigibasa. Naigisubay. Unya, di na na-scripted. Mao na'y atong tanawon karon. Ang katumangan na pod sa gisulti diri bahin sa paghari ni Jesucristo. O ang pinakabugat kayo kana gyung giingon nga adlaw ug takna. Unsa na ang adlaw ug takna? Ang pagbalik niya. Ang paghari niya. Unya kung siya muhari na, unsay aktual nga makita nato sa mga tao? Ha? Unsay aktual nga makita nato sa mga tao? Ikaw kay Bright man ka. Uy, unsay aktual nga makita nato sa mga tao kung siya hari? Unsay aktual? Sino ba? Sino ba? Wala ka. O pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Wala na'y kamatayon, ni kasakit, ni pagbalata. Kay ang unang mga butang, unsa may unang mga butang? Kaning naabtan ba nato? Nangagina. Ang inyong kalisod, ang inyong kapobrehon, ang kapait nga kita nag-antos, mawala na dito. Kay mautoy kamatayon. Kana bitang maghigda ka, maghuna-huna ka kung sa ibayad sa 5-6. Muna'y tambalan ni Kristo. Muna'y pahiran ni Kristo. Ang imong huna-hunaon, dili na itong 5-6, ang katapusan sa bulan kay magkuha na po kang share gikan sa gobyerno ni Kristo. Mautoy aktual nga paghari ni Kristo. Pahiran ang tanang luha sa ilang mga mata. Ug wala na'y kamatayon. Unsa nga kamatayon? Sa espiritual. Nga ang tao di na mubulag og tuo. Di na mamatay ang pagtuo sa mga tao diha ni Kristo kay ug mubulag wa may monthly. Wa may share. Sige bulag. Adi na gid mubulag. Ang katapusang buangon mahimong pinakabutan. Muna'y may tabo. Pero naagid itong gitawag nga pagpahid. Pagapahiran sa Diyos. Muna itong bantayan. Kung matuman ka nini, dito pa mo gawas. Kay aktual mo na. Pero pahibaloon ta mo sa 2026. Kaya nakita mo ni from 2026, sutana na ang atong damit. Kamong mga dosi. Adlaw gabi, bisag matulog, bawal na hubuon na. Sutana, dahil hindi na ito magbulag. Muna ipangandami ha? Di gani mo kapangandaman ha? Loigin mo. Ha? Dapat tingnan na. Karon di man imong ilok. Pero magbutang tagdaghan kayong pahumot dito. Kay brato na siya pi. Di na mo, di ba? Perform kinahanglan, i-perform ni, perform. Di kay kutobra sa istorya, i-perform ni. Diha man gawas ang tinuod nga apostolis ni Hesus. Nga nang dili tinuod na mahibalot ta kay mao nang karon gawindang-windang nana. Tumba mo tindog, mo tumba mo tindog.
mukuyog dili, mukuyog dili, mukuyog dili, mukuyog dili sa atong buhat. Kay lupad-lupad to, galupad-lupad. Gaw na ang iyang hunahuna gaw sa pusag. Sa to pabot may pasabot nga ang iyang kinabuhi gusto niyang ipaanod sa baha. Dili siya sa everlasting life. Tanan yun sa tanah. Nya, kanang mga babae ani nga magpandong, tanan, magpandong ng mga babae, pareana, diha mo guwa ng Maria. Manggawas ng mga Maria nga 7 ka buok. Kay 7 man po ng Maria. Tanaw na to, tinuod bagina nga 7. Kay aron nga matuman gina siya. Motimangin ninyo, paibaluon ta mo from 2026. So tanag yun. Katong mga singtanon kayo, hindi lang tamaguol kay aircon. Ato tas aircon magtago. Aircon man ang lasang. Di kita singto na tong aircon lasang. Atong tas lasang. Lahi man ang sangyaw ron. Kung anhi ka magsangyaw sa syudad, way maminaw ni mo, labay-labayan ka. Adto sangyaw sa tungas lasang. Di ba pangitaon ka sa mga tao? Ha? Kay matinal, ato may kasangyaw dito. O niya, balihon din na to. Ang mga unggoy gamo na tong tao, ang mga tao gamong unggoy. Mga unggoy na tong tuminaw. Mao na to sila yung mga naong dili syudad. Anya kadto mga tao di syudad manakas bukid to sila sa mga himo tong unggoy. Dito joke na. Inana na. Muna pasidanan mo kay nakita mo gunaw nga katapok ng lusi sutan naman. Tapok sila diha sutanan naman mo. Sutanan. Ha? O bigatas. Nadaghan karon prepare na daan tatay o 23 na. Hapit ng Adar din 23 na. Adar 12 dayon Abib 23 na ta. Sila mag-una sila 23. Kay gadali man na sila. Munang gusto nila 23 na ugma. Sige. Una man na silang mag-23. Ako wala pa. Layo pa itong 23. Ang 23 na to, unya pa sa Abib. Sa ilahang Marso. Kay mo magunay original. Ani. Masa mo nang orasa diha? Ha? Alas 12 na ron? Uy. Alas 12:01. Ano maning na alas 12 na maning landong mo man? Na. Sige mga igsoon, alas 12 naman. Diri na kutob, pamabuka nagkuhan ha, haling. Padayon sa tagamay istorya. No? Mao na nga unya prepare ang tanan nga mga dosi katong gusto mo padayon. Ha? Katong gusto mo sunod sa kinabuhi. Kinsa kahanan nato dre nga dili gusto ng everlasting life. Murag kita tanan gusto kayo yun. Kunya kana pong mga tao karon nga naminaw sa gawas. Gusto po na sila ng everlasting life. Lamig magig kayo na. Pagkanindot magig kayo. Walay sa lapi nga katumbas. Bisan pag trillion, quadrillion, quintillion. Dili pa mo tumbas sa kanindot kayo sa everlasting life. Huna-huna ago ninyo magpuyo ta nga walay katapusan. Pero, dili na siya sayon sudlon. Kay gabantay ang espada nga duhay sulab nga nagliso-liso hinana. Ug moagi ka diri nga dili ka otorisado sa Dios nga makakaon sa kahoy sa kinabuhi samad ka aning sulab sa pinuti nga galiso-liso ana.
buti pasabot ang makakuha ani katurog yung mga anak sa Dios nga tinuod nga nagbag-o sa ilang kasing-kasing, nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Daghan punta kay ko og itug-an sulti, pero sus nahurot naman ang oras, dali raman kayo. Ug salamat sa ato ang pinalanggang saserdote atong ibalik. Okay, dan salamat kayo, sir, sa inyong tulong. Ipambit walang sa kawasan niya kung alam mo ito. Alam sa halad, agawit kita.